Kung ang Dios anaa kanato, ani anaka nato ang kahayag, ug wala na kita diha sa kangitngit. Sa kanunay naglakaw kita diha sa kahayag, tungod kay ang Dios anaaman kanato. Wala na kita nagkinahanglan og adlaw aron makakita kita og kahayag, ug wala na kita nagkinahanglan og bulan panahon sa gabii aron makakita kita og kahayag. Tungod kay ang atong kinabuhi anaa kanunay sa kahayag, tungod kay ang Dios ania kanato. Isaya 60 bersikulo 19. Ang adlaw dili na maoy inyong kahayag sa panahon sa adlaw. Dili na musubang pa ang bulan aron paglamdag kaninyo sa gabii. Kay ang Ginoo mao naman ang inyong kahayag sa walay pagkapalong, ug ang Dios mao na ang inyong himaya. Mao na igsuon nga kung ang Dios mipuyo sa atong kaugalingon, mipuyo sa atong kinabuhi, mipuyo sa atong tibuok pamilya, kitang tanan anaa sa kanunay sa kahayag nga walay pagkapalong, tungod kay ang Dios ania naman kanato. Amen. God bless sa tanan.